Ansab. Ansab to Andro Kuson. One, two, three, go. Ano tan? Hindi ko na bako. Di lagi magpapaw. Sige na. Isa pa ko sige. Maybe. Sige lagi na. Sige mapaw ba? Please subscribe. Please subscribe. Gama, please subscribe. Ganda ka jungan ay. Laon niya ay mo tulan dai. Asa man nat? So daan, I can on. On na diha. Manyara. Awan ka ka gisi di ka ta. Okay. Mapasok mo na on dai. Kaya mo sa dai. Oh. Wala. Ay sa na ko na kay magkatugutan. Oo. Katawa si Anday. Ay sa so okay. Moro sa guys, nagbiko pa ng binyok. Sudan ba? Ay balik kayo. Ah, sige lang. Ilan may na niyo? Ano magluto? Luto. Kasay mo. Ay, pacara ka tanday. Pacara ka kan ya na. Oh, may ero nyari, may ero. Ay bato sama. Sulting manday. Sulting mo. Asa mo dito mo wagi? Behon, ni behon. Pacara kita. Tago na yuli na yuli. Ayaw mo na ako. Mabungkag. Yun, sandok na. Ansab. Subscribe ko, subscribe. Paghuat mo na, paghuat. Asa man si Kuya? Kutsara. Nagdako kutsara. Mga kutsara. Nagdano si Mama? Aw si Imong Kuya? gibuha imong gidahay mo iyang kuan ing kutsara ba? Ako nagdaya? Pansit na. Mo ba ka nagdaya kutsara? Nagda. Pansit ra ko mo ita. Kutsara pang precious imong gidawa. Wa. Nagdaya kutsara? Papat lagi day. Papat man to. Iyang kutsara imong tong gidawa. Kung di sa kauli iyang kutsara. Oh, di pa ito. Bisa kun sa tanga kutsara, bisa kun sa. Thanks for watching.